albularyo kay sa doktor. 2,005 usa ka tango. Nindot ang albularyo kay donation po dira 20 pesos. Wala man dyan anesthesia. Wa na sakit, mas epektibo pa ng albularyo kay sa doktor. Kasi ate na magsakit. Ay, kuha dyan. Pagdali. Kuha ni balik. Saan ate? Oh, dali. Ako na. Dali, dali. Ayo. Ay. Ay. Dito. Uy! Ayo. Ay, customer! Uy! Uy! May buntag, Noy. Uy, may buntag! Magpalibot sa akin. Ah! Ngipon na! Supo! Ay, kakwaran daw ko niya. Sorry! Sorry mo ba ibot ngipon? Ako, nagsuko ba malibot? Lagi kay sakit eh. Mabahan mapaibot ngipon. Ginang kunay! Yaka lang na yaka. Mantiling kuranan ang likod mo. Ni mo yaka lang yun. Pariha mo kuha. Di mo masunog ka na. Kapuha mo duha. Ay, hindi na. Asam dapitan sa man. Sige din. Ipakita yung ni. Ha? Para may silingon yung ata to, ate. Dili sa madoy pa ni. Kung nagsakit ba ako ipaipot ang ipon. Ah, ngipon. Sige! Hindi nga ako naman dahil. Day, nga nga day. Ipatanaw sa mananaman. Baho pagbaba din ni pataayo. Ato brush sa nadoy. Eh, naoy. Madara ni. Kasi madala. Eh, baho din baba. Sige na, ano na pabuwang baho baba. Sige na, ini. Bigyan sa karang tiguwang. Ano lang. Mura mo ang baho. Musumbot yung baba. Kaya rin na. Sakit juga yun, day. Oh, sakit nga eh. Kabalik ka mo ni imong isuko ni taon. Uy, Ayaw lang na pang tatakay. Ganina lang buntag pati. sige, wala di sakit. Hindi simutan ni. Sapatos sa karang tiguwang. Ya, Kasi nga sa unang sakit, anak mo hati. Nagipasin mo talaga pa. Hindi. Pati ba kung Pen-repealer na siya, ha? Pen-repealer. Parang tanga naman itong mga sabi ko sa'yo. Ayaw ko dito sa mga albularyo na to. Sabi lang na. Kibukin naman ang balon. Ay, anday, pila ka po. Pag-iita. Ay, sus! Tango niya. Tango. Kaya kaniday, ha? Anong tango? Usa na may gasukol? Oh, saan di ay? Sa babo Hindi dito. mo ako ba ang taon, oy? Sige. Ako sa orasyonan, ha? Sige na. Orasyonan na ako, ha? Ano may wala kay hoja ay wala ay kuya uy orasyon rin taon ko sige ha ako na Ibton Nga nga day. Hala. Nga nga. doolin day Paduli. sige tayaw na lang sana pero may ibot ganun gipuna No, tarong nagdugdug ka. Basi matay yung tukupo ka na sa Huwag ulo. nga salit. Sige. Ay, nga. Ay, naman yan. Ay, lihok. Apay ang dila ni mo. Lihok ka. Ayaw liw day. Kaya basi kinig ko rin na to. Wala na kagila. Yan. Matang-tango. Sige. Tambal day. Sige. Nagunan na. Nagunan. Pergahe ko ka. At sa orasyon na sa dahil. Kining, kalau sapon ako ikaw. Kalau sapon ha. Kinundong ka to so nagikan ako. Kaluan ko na ako niya ko lang pusat. Nakdusa na. Para day. Okay ka na day. Jadi aku tahan deh para nak batang magaro na imong ipon. Di ba naman natin naalisan mo to? Kana lang. Kaya kita pala na ka. Ano pa ba na? Ay, kawala. Ay, nawala. Nakon sana man ako yung tayo kang utog. Anak mo. Ipon. May ipon. Ang utog. May maipon. Sabi ko na sa'yo, ate, ayaw ko dito sa albularyo na to eh. Utog lang ako. Ano Saman yan mo, day? magpatambal mo, huli lang mo. Magpatambal nila. Oy. Eh, huli ka mo, mamuk. Kung yung magputaan ako. Kaya mo naman ipos mo sa ng ulo. Kinakdusan ako ni Noon, magbuot ba yung ka? Ay, malapling ko dali. Ay. Suhong na itong din, orasyon na masuhong noon. Noon na yung kawala.